Balik na mga kapuso sa GMA Regional TV Live. Mga beauty pageant na magyud ang atong gihisgutan karong buntaga. Pampagaantan higayon na mga kapuso. Atong ililahon kining batanon nga mi-impersonate sa laing sugbuan ng kandidata sa umaabot nga Miss Universe Philippines si Steffi Aberasturi. Atong ililahon ni siya mga kapuso tungod kay doon siya meme o video nga nag-viral sab karong bag-o misundog sa gibuhat sa sugbuan ng beauty queen. Makauban nato karong buntaga Makalingaw nga si Steffi Mendoza. Mayong buntag Steffi, welcome sa GMA Regional TV Live. Pa-shout out naman ug i-greet ato mga viewers sa Central ug sa Eastern Visayas. Maayong buntag Sir Nick. Shout out din niyo dira sir. Sa unsa man ni siya balitang bisdak ni sir? GMA Regional TV Live. Ay, Regional TV Live. Pangbuntag nga programa, Steffi. Ay, maayong buntag Sir Nick sa Regional TV din ha sir sa Central Visayas. Ako di ay si Stepfather Rose Ay, kailap. Ako di ay si Stepfather Kailap na dash. Ako di ay si Stepfather Rose Pharmacy, one person abing story. Or sa tinuod nga kinabuhi, Jefferson Mendoza. Mabuntag, Jefferson Mendoza. Gabi Steffi Mendoza. Kadlawon? Bugart. Pero si Bogart, mugawas barong panahon na nga curfew man. Dili sir, makagawas na sir kung na mga vlog, inana. Oh sir, naroon ko sa balay sir. Atong hisgutan ning imong gibuhat nga runway video sab susama sa gibuhat ni Steffi Aberasturi, imo siyang gi-impersonate. So may sinugdana na ning ano naka-ideya man ka ini. Kuan sir kanang namo nag-post sir ba si Sir Stacy Loren na ko ni pa contest. So ako na hit ka siya na ko kay Steffi ko niya Steffi Aberasturi sa siya. So kay ba ko mo paso, pero ang kalainan naman ni Steffi Aberasturi, di siya kay ba mo saitak, di siya ba mo kamang sa tapa. So ako siyang gi-twist, ako siyang unique, kaya para ang tao, makatayo itong good vibes, malingaw sa sila kay pandemic beron sir, di ba sir? Muhatag ta good vibes. Kumusta man to pag-shoot nimo? Lain-lain man gito nga area sa Consolacion inyong location adto, pila ka adlaw ninyong gipreparahan to nga video. Actually sir, on the spot gito siya tanan sir. Amo to siyang giprepara pero katotanan usar gito siya ka tulor to siya ka oras, wa to lain adlaw. Unya, grabe ta to ka stress ko ya. Nakuman gito na mo siya sir kay grabe ka overconfidence ina ko sir ako jud gibuhat para masabit na mo siya kay 6 PM ang deadline ato 6 PM sa August 14. And then sir, lain tong lugar na mo sir, kiber na ang sige tanaw nila sa mga tao na mo. Pero ako is muhatag kog lingaw nila. Makapalingaw gyud ato nga video ang imong pang-closing ato Steffi nga. Milatay sir. na lang ka, no? Sa tubo sa misapa. Sir? Milatay na lang gyud ka sa dakong tubo. Dapit sa kaytayan. Para sa malingaw sila sir, unique ba ito sir, di ba sir? Nagmatagak to, unique sa juto siya. Pero ning kamot man sa juko sir. 5,000 ba yan sir? Bayad utang sa mama. Di ba? Pagkanindot ka doon na rin katuyuan gyud ay ang imong pag-apil ani. Katuyuan gid sir. Pero wa ko mag-expect nga ma-viral ko sir. Salamat kay sa tanang viewers nako. I hope nalingaw ta mo. Napatay mga sunod nga upcoming mga video na ako'y mga endorsement. Atong itandi mo kaugalingon og kinsa si Steffi Mendoza ikumpara kang Steffi Aberasturi. Mao to siya sir kanang ang kalainan na mo sir kay babae siya bayot ko. Pero naman may similarity sa naong sad sir pero gahi lang dito nga bayot sir. Steffi na maka-electric fan di ba diha? Correct! Iyon! Ano ba karon? Pakagana to. Di ba gamit kayo ang electric fan mo ato sa shoot? Ana. Alright. Fierce ko nga look be, Steffi Mendoza. Fierce? Takto na sir? Sige daw. Project sa camera. Lagyan mo ang smile sir. Ang smile, ana. Ang lagi kong
Ano ko og Steffi Mendoza look nga murag nakadaog sa loto? Steffi Mendoza look kuno bi nga murag nakulbaan. Pagkaalig mga kapuso. So kining imong electric fan during the shoot pwede gyud gamita. Gamit yung na siya, sir. Electric fan, sir. Gamit yung sa Oo. ito pag-una. Alright. Steffi, siguro karon nagtan-aw po si Steffi Rose ang atong pambato sa MUP ug uban natong mga pambato kun doon na kay gustong ipaabot pud nga mensahe niya labi na kay Steffi Rose gyud nga siya may imong gi-impersonate. Oh. Okay. Hi to Miss Steffi Aberasturi akong kambal nga. I hope na imo siyang mahug to siyang motivate nimo akong gibuhat. Kato siya exercise ra gito siya Steffi Aberasturi. Pwede to nimo imong magsaytak-saytak ka para unique ka madaog ka sa Miss Universe Philippines. Alright, gikan sab nimo Steffi o Jefferson o Bogart unsa may mensahe nimo sa mga nagtan-aw nato karong buntaga? Unsa man? Ay, mensahe sir. Mensahe. One sir, kanang ako ang mensahe nila kung ano gid mo stay at home nya pabaksina mo kaya para kitang tanan maluwas kaning virusa. Daghang salamat ha sa pag-uban kanamo karong buntaga kay murag Daghang salamat. gipangduka sir. na siguro imong mga kuyog diya sa balay okay nang higda naman paingon. Daghang kayong salamat Steffi, nalingaw mi makapuso si Jefferson o mas nailang si Steffi Mendoza. Salamat Steffi, amping diha. Thank you Steffi. Thank you kay Sir Nick. Amping mo din ha. Amping.